katapusang panahon. Praise God. I believe na kita karon na sa katapusang panahon. Ako nagatuo mga igsoon, hallelujah, nga ang Dios, hallelujah, nagapahinumdum na po kanato mga igsoon, nga karong panahon na, dili ron panahon mga igsoon, nga maglangan-langan ta sa atong pangalagad sa Ginoo. Dili ron panahon mga igsoon, nga mag-hallelujah ta sa pangalagad sa Ginoo. Kay karong panahon na mga igsoon, mao na panahon nga mag-andam ta sa atong kinabuhi sa pangalagad sa Dios. Praise God, hallelujah. Katong Lunes, praise the Lord, ang Mindanao nakasinati o kusog na linog nga ang dapit sa sarangani mga igsoon dito ang puntarya sa linog mga igsoon o bisan pagani ka nato dili ka dapit nakasinati tag hinay na linog. At talaga praise the Lord. Praise God, hallelujah. 7.8 ang ikusgon sa mga linog mga igsoon. Praise God. O sakop sa Mindanao, daghan mga igsoon na napituhan. Daghan mga balay mga igsoon ang nagaguba. Daghan karsada mga igsoon o tulay nagaguba mga igsoon. Daghan instruktora mga igsoonan nga nagadaot tungod sa pangitabo sa linog mga igsoon. Kinsa may wala na kuyawan. Salamat kay wa mo na kuyawan. Praise the Lord. Kay matod pa sa kulong sa Ginoo, pag mahitabo ni, ayaw mo kalisan. Praise the Lord. Ang puso may naibot pasabot, pastor. Hallelujah. Ang tao, andam, may igsoon, di nanimalisan, apan magkalipay hiyon. Tungod kay kini, tulong sa Diyos, kaya kay matunan, nasa lipas ng balik, mga igsoon, magahitabo, kini mga bumaga, harap pa mga andam sa mga galingon, sa pangalagad sa Diyos. Praise God. Sumala sa report, mga igsoon, doon ay 200 ka mga instruktora, mga igsoon, na daw. Linibuan ka panimalay, mga igsoon, na pituhan, mga guba, mga igsuonan. Di pamatod ang lang sa Diyos, nga kining kalibutan na temporary na. Amen. Hallelujah. Kay temporary man. Hallelujah. Usahay na taas na mga pamangandoy, mga igsoon. Magkatukod na palay. Dili na nasayok mga igsuonan. Makapalita o mga yuta, mga igsoon. Dili na nasayok. Apan mga igsoon, sugin lang mo ikaw. Kalantanan mga igsoon. Usa ka lang ka temporary mga igsoon. O lang kalayan na ito pagkalandaman. Bawal haluoy na pagbalik sa mong Ginoo mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Ang ginaganon sa nagamatay niya mga linog mga igsoon. Sumala sa report na ako nakuha, doon ay 45 ka nagamatay. Doon ay 500 nga nangasanda. O hantod karon mga igsoon, ang rescuer nakapangita pa sa mga tao. Praise God. O kini mga igsoon nga papanghitabo, ipahinumduman ta sa Ginoo nga kini kalibutan na dili sigurado. Apan ang iyang tulong matuon, makatuman mga igsuonan. Hallelujah. O sa atong panahon karon, nahitabo ang katumanan sa pulong sa Diyos. At talaga, praise the Lord. Praise God. Akong i-search mga igsuon. Praise the Lord. Ang mga nasod, kay ang dimensyon sa Ginoo mga igsuon, magkagubat nasod, patok nasod. Dingharian, patok dingharian. Akong i-search mga igsuon. Praise the Lord. Karon mga igsuon, hallelujah. Ang Ukraine mga igsuon, doon na sila panagpangit, doon na sila panaggubat dito. Praise God. Ang Israel o Iran mga igsuon, wala pa nahuman. Gira maghihapon mga igsuon. Praise the Lord. Doon ay pag-atake mga kaigsuonan. Praise God. Nahantod karon, wala pa mga igsuon na human ang ilang
laing gitawag mga igsoon, mao yun ang pangalan sa atong Ginoo na ngayon pakitabang mga igsoon at kay kanuman. Hallelujah, kini mga hitabo ngayon kay kanuman pagpahinumdum ni sa mga anak sa Ginoo ang iyang mga pulong tinuod mga igsoon. Praise God, hallelujah. Ang Pilipinas, mga linog, bagyo pa. Praise God, di pa na lang nagbaha sa Ginoo. Habang lang mahibawan nga ako ang kwarta, gidagala. Praise God. Oh, kung wala pa na nagbaha ang Manila, mga igsoon, hindi na ito may bawal, mga igsoon na ito mga flood control. Praise God. Tanawa ang Ginoo, dili yung puta, mga igsoon. Praise God. Sa pagkita mo, bisa mo sa mga tago nila, mga igsoon, nga ilang magikawat ang kwarta, mga igsoon. Praise the Lord. Pero di yung pusugot ang Ginoo nga magpabili ng ilang pinuhatan, ilang ipadala ng baha, mga igsoon, o may hinundan na naaplihan, mga igsoon, o nasayran sa tao. Asa naman ito kung gihimo diri flood control? Release naman. Pero wag yun, bisag kanan. Oh, praise the Lord. Nabing kagubot ang Japan, mga igsoon, kanunay, ginalinog, o tsunami alert. Pastor, abro ng Japan. Huwag kaya mo na ang karoon pa rin. I-search ako kagabi, i-search ako. Ang Japan ron, grabing linog o tsunami alert. Amen. Praise God, walay safety sa kalibutan. Walay sigurado din sa kalibutan. Ang sigurado bagay kay suunan. Hallelujah, dito ang iandam sa Ginoo. Hallelujah, kaya giharian, kaya gisaan, alat ka na ito, bagay suun. Kung magpadayon, tamang tinunhanon, malaglokot sa Ginoo. Iyan naman talang kapit na din, matayo, bagay suun. Di pinuhat sa tao, bagay suunan. Ang pagpinuhat din sa kabot sa Diyos. O walay mga tandong diinin, bagay suun. Praise God, ang orki, grabe na linog. Praise God, hallelujah. Magagkuhan ako na yung tuwing mga ison, grabe ang linog sa orki. Praise God, o ang Indonesia mga ison. Praise God, doon ba yan Indonesia? Aktibo ang linog o vulkan. Praise God, ang ato diri. Usa ng vulkan na sa Davao. Mount Apo. Nga kung mubuto, tibuok Davao o bisa pagkita diri, api pataba kay igsoon. Amen. Sa Butuan, nato pa nila kanang nakubuki diha nga makita nato kung diyan sa paan, kanang nabuki daw niya, vulkan daw na active daw na vulkan daw na igsoon. Pinapang puyo diri. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Nasa diin mga igsoon ang pulong sa Ginoo. Iyang ipanghinatunan mga kaigsoonan. Nasa diin kini mga kahitabo mga igsoon. Ang pagbaton pa niya, dili pa mo ang katapusan. Nasa diyan niya mo atong dayon ang katapusan. Apan iya kini buhat mga igsoon. Hamon tama pahinumduman ang atong kinabuhi mahimong bayan lamon. Atong bagan sa atong Ginoo Hesus Kristo. Praise God. Ini pagpagandam, dili ba yan lali? Kanang magandang tagapagninyo. Pinakagulan, ilang gamay. Praise the Lord. Preparation, mga igsoon. Yan na, may nagdalo mapakasal din. Praise God. Preparation. Pagkasal, mga igsoon. Kinahanglan nindot ang simbahan. Praise God. Kaya wala mong pilati mga igsoon kung magkasal. Mabili nindot ang maong binyo mga igsoon. Praise God. At talaga, praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Taas ang preparation mga igsoonan sa pagpangandang mga igsoon. Kung magpakasal, ang kayo ba mo gasto? Million. Praise God.
Kung pagmangkon ng igsuon, napakasapran na ito kasto. Pagsulod, palangin mo mga igsuon sa ilang likas na ito na, wow! Praise God! Grabe! Kasto, mga igsuon! Praise the Lord! Hallelujah! Maupuni ang pagtagalagad sa Ginoo na kinalang atong pagandaman mga igsuon! Hallelujah! Ang pagbalik sa Ginoo mga igsuonan habang tapadala inigrapture mga igsuonan sa pagsagdaw sa Dios sa iglesia mga igsuonan o ang pagbalik sa Ginoo musugod na sa dili mubalik na yun siya mga igsuonan o ang iyang kuhaon dili kong nagplano pa na malandag mga igsuon ang mga iyang kuhaon nagtong andam na sa pagsugat kaniya at praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Si Jesus tingod sa Lucas mga kaigsuonan na dunay mga gubat. Kagubot! Ang atong runglasod. Di naman ita magkasabot. Oo. Magkasabot ba na ikalang kalantarong nakton? O na nato mga klaro na tayo ibang putya na mga pangalan huwag ihapon? Kagubot! Praise the Lord! O sa ato na panahonan na hitabo kini mga kaigsuonan. Praise the Lord, wala niya ni gihadlok mga igsuon ang mga apostoles. Wala niya gihadlok mga igsuon ang iyang iglesia mga kaigsuonan. Apan kini iya ni pagpahigomdom sa matagusan na nato mga igsuon nga dili ta magkumpiyansa sa atong pagpangalagan. Kinahanglan ato na trabahoon ang atong kaluwasan diya ato bayan sa Ginoo. At talagang praise the Lord. Ayaw pagpanglimpong! Ayaw pagpanlimpong sa kalibutan. Kini karon na pangitapo mga kaigsuonan. Praise the Lord, hallelujah. Ayaw pagpamutabungol ni ini mga kaigsuonan na dili pa ka may mong pagpatinunaadon na walagad sa Ginoo. Samtang doon na ba'y kinabuhi, samtang doon na ba'y kusog mga kaigsuonan, ngunit panahon na ato ihatay ang pinakamaayong pag-alagan diha sa Diyos. Usabi ni kinakong opportunity. Amen. Namatod pa ni Brother Joel sa iyang kinabuhi, pila na lang? Tulo na lang katuig. Di na ba nagtuktok? Amen. Kaya ang Diyos na ingon mga kaigsuonan na ang tao tibutan ang mamatay. Di na ba nagtuktok si Pangulan? Bisang pagpatinunaadon ta ng mga lagad sa Ginoo. Amen. Maka sinabi ko ani. Praise the Lord. Dili ko ang pastor na lagad mo Ginoo, pastor. Uy, ano man lagi ng pastor na agami mga balatian. Ano man saan ang Ginoo, mga lagad ka niya. Uy, balatian. Amen. Ang talagang praise the Lord. Hallelujah. So, ang damo na to. Ato nagtarungon mga igsuon. Ang ato pagpangalagan diya sa Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. Sa mga batanon, ayaw pagsalig na batanon ta. Hallelujah. Apan, hallelujah, hibawi ang pulong sa Dios. Ayaw pagbalik mga igsuon. Walay tao na nakasayon. Bisang ta mga nulong na sa langit mga igsuon. Walay usa na nasayon siya pagbalik mga igsuonan. Maunan ang damo na ito ang atong kinabuhi. Dili ta magpalimpong niling kalibutan. Mga bisyo sa kalibutan. Mga kalipayan sa kalibutan. Mga igsuonan. Dili ta magpalimpong kay ganuman. Mga anak na sa Diyos ng pamanuan sa Ginoo. Ang talagang praise the Lord. Daghang mga tao na nalisan o nawalan sa paglaom. Gani mga igsuon, ang ubang mga scientist nangita na mga planet or kinibag-ilan na puyan na sinti. Ang ubang ilan gikuan ang Mars. Kaya ang Mars, nindot puyan. Praise the Lord. Saan sa Ginoo. Amen. Kabisa pa ang mga planeta. Amen. Magkabangkaay mga kaigsuonan. Pulong ka sa Diyos o magkahitabog yun na. Kaya naman, bilis sa kalibutan, walay safety. Mga bataw nga nangalagad tag Ginoo. Kaya naman, dunay saan ang Diyos. Hallelujah. Humangin
kinabuhi mga kaigsunan. Isaaral ta sa Dios na dunay laing kinabuhi mga kaigsunan, nga wala na'y balatian, wala na'y mga pagsulay sa kinabuhi, wala na'y mga kabalaga, wala na'y pagkahadlok mga kaigsunan. O kanang kinabuhi ang dunay atong ipaghandoy mga kaigsunan, na atong madawatan mga kaigsunan mo ng mga lagad ta sa Dios na matinud-anon. Praise God! Hallelujah! Taga mga tao nga nawadaan ang paglaog. Praise the Lord! Sa niini karon nga kalibutan mga kaigsunan. O I hope na kita mga Kristohanon. Amen! Hallelujah! Magpabilin ta linon mukupon sa saan sa Dios. Amen! Hallelujah! Kung magkahitabo man, mga kaigsuunan, hallelujah, nga sa diin, dunay linog, hallelujah, nga maabot rin nga dapit. Praise the Lord, dunay mga bagyo, maabot rin nga dapit, mga kaigsuunan, hallelujah, watay laing buhaton, ato lang itaas ang atong mga matay, ganto sa Ginoo, hallelujah, ato lang siya pasalamatan, o atong inong Lord, isip ko, Ginoo, sa inyong kabubuton, hallelujah, sa inyong palaan, mga pako, tapo ni Ginoo. Jesus. Amen. Ayaw pagpalipong sa panahon sa kalibutan karon. Kaya magbalik sa Ginoo sama sa adlaw Ginoo. Normal lang kaayo mga igsoon. Praise God. Kamatol pa sa Diyos ang iyang pagbalik sama sa adlaw Ginoo. Adlaw Ginoo normal na kaayo. Praise God! Sama sa atong karon. Amen! Normal na kaayo. Pero, ipasidanan ta sa Ginoo nga moabot ni lunay mga kaya. Huwag akong itanaw. Pila ka mga nasod karon ka nakita. Pila ka nasod karon nga masinati og linog. Pila ka mga nasod karon nga ang kagugmanan mga kaigsuonan. Wala nagbakat ang Ginoo sa atong kapanahonan na kahitabo mga kaigsuonan. Mauday nga ayaw na may isang paglalangan sa pag-alagad sa Ginoo. Ato nang ihurot ang ato ang kusog. Pagpasinungog nato sa Ginoo. Pagkamantinog-anon nga malagad sa Ginoo. Pagkamanaglugon, hallelujah, diya sa Ginoo. Ang ato ang kinabuhi, ato ihala diya sa Diyos. Amen, hallelujah. Kaya batong pa na Jesus sa Mateo 24:4. Mitubag siya, umingon kanila, pagmakyod ka mo, nga walay tao, nga malimpunan. Kaya nagkakagod yung manilimpong. Lino, bagyo, manilimpong. Amen. Praise God. As to mga kaigsuunan, hindi man napuha. Wala mas puhaan. Organisasyon namin kayo ng street ng Bumali Police. Praise God. Balik-balikon. Praise the Lord. Hallelujah. Pero karon nausan. Kaya mato pa niya. Nagsabog na sila sa iyong mahal. Sabog na sila sa iyong mahal. Na pwede na ang babae ng talong. Pag musimba, okay. Kita po na ko sa video. Pero ang meron ko nagsulti, mag-exo, ang babae, kailangan magpapilit sa business ng babae. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Itapon ng mga lalaki. Amen. Hallelujah. Kinatong lawas templo sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. Templo sa Ginoo. Praise God. Nga ato ning pistihan tarong po mga lalaki. Gabi nagmula tawag, problema na kasi mong balay. Praise God. Why problema na kasi mong kwarto, mga igsuton. Pero kung yakaw na ganit, kami igsuton ka na po mahimaya na itong Ginoo, mga kaigsuton. Kaya basin pa sa itong paglakaw mo, pagbalik sa Ginoo. Amen. Amen. Praise the Lord. Kung nagadilit na magpalimpong, mga kaigsutonan, mausahan yung tanunan, bakit siguro mo balik ang Ginoo. Praise God, magandagaw sa ako diri. Praise the Lord. Para
Apan ang atong pagtuo, magpabilin diha ng Ginoong Kristo. Hallelujah! Nabilin, matarong mga kaigsuonan. Hallelujah! Matupad Apostol Pablo, mga igsuon, patay ko patay, diha ko sa Ginoo. Praise the Lord! Hallelujah! Mingingot siya mga kaigsuonan, iyang ipili mga igsuon, na siya pagkinabuhi. Hallelujah! Diha ng Kristo, o ang pagkamatay mo iyang kadaogan mga kaigsuonan, diha sa pagpangalagad sa Diyos. At talaga, praise the Lord. Amen. Patubo ang iyong pagtungo sa pulong sa Diyos. Amen. Nga kung doon na may kalistanan, ang iyong pagtungo, magpabiling likod, mga kaigsuonan. Nga kung ano na may mga baratian, ang iyong pagtungo, kanunang likod at pabagad sa Ginoo. Praise the Lord, ka paabot pa sa nakumpulahan ng mga atong Ginoong Kristo, mga kaigsuonan, na sa diin mo ni Abog, ipaabot karon, mga igsuon. Praise the Lord. Ang talaga, praise the Lord. Ang Hebrehanon 12:28, nag-iwan siya, busa, magmapasalamaton kita tungod sa atong pagkadawat o gingharian, nga dili matarong, o tungod ni Ana. Praise the Lord. Ihalad ta ngadto sa Diyos ang pagpahimuon na pagsumpa. Hinilay ato ang nabatunan ng kaluwasan. Amen. Mapasalamat ta ngadto sa Diyos. O kinilay atong pagsumpa. Matod pa sa mga pulong, mga igsuon, ato ning ihalad ngadto sa Ginoo nga ang Dios malipay. Amen. Nga sa atong pagsimba, dili si pastor mo'y ato abahan gitagaan, ano nga makit-an ta mga igsuon. Apan ang atong pagsimba, ang ato ang pagdaig, wala tayo laing gitagaan ini. Mao ang atong Ginoong Kristo, mo'y atong ipahimutan mga kaigsuonan. Hallelujah! Ang ato ang pagsimba, para nga ni mga kaigsuonan sa atong Ginoo, mao nga atong ihatag ang atong mga pagsimba, na ang Diyos malipay sa atong kinabuhi. Amen. At talaga, praise the Lord. Atong ihalad sa Diyos ang pagpahimuot nga pagsimba. Kung wag ilangin ipangita sa Diyos nga pagsimba na niya. Buhing pagsimba. Ang talaga, buhing nga pagsimba. Amen. Kay buhi ang Diyos na tumilagalan. Mga tagalan ito sa buhi nga mga pagsimba. Dunay mga paghugyaw, dunay mga panagsinggit, dunay mga pagdaig, dunay mga pagpalatak, dunay panagsayang. Ang upagro, lahit na ako. Sa magsimbahan, doon na sila mga leader din, Sister G. Ngayon sa doon, kung si Asya. Praise the Lord. Hindi na mahukoy. Ang gusto sa Ginoo, mga igsoon, kanang imong kamubuon, nga sa imo sayaw ka, nga mulokso ka, nga mudaig ka, nga muawit ka sa Ginoo, maunay halad nga gitagita sa Diyos. Dili nang halad sundog-sundog. Amen. Kung unsa imong sinayawan sa wapagkalalagat sa Ginoo, kung naman ako sa kaya, sayaw ano sa pananalagan sa Ginoo. Ang upagod, sikat naman kayo. Praise God, kung nanalagan ka sa Ginoo lang, ihalag ka sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kung unsay naani mo, praise the Lord, ihalag na sa Ginoo. Kung doon lang kayo ayong tingog, ihalag na sa Ginoo. Praise the Lord. Pumapraktis lang po. Praise God. May kumuhalan, puputanan, naghahanang di maminaw. Oh, gutom naman. Kaya sige mo sa akin, sige mo pasig tagaapin na naman, pastor. Kaya kung tumutan mo, sumuhalan mo tanan, gusto ka sa kuman. Bisa paghapon. Oh, di man lang naniro, awit ko na kainit. Pupong lang siya.
Praise God! Mori mo awit, nanan mo sa kaawit, ang awit ko nanin. Praise the Lord! Oh. Praise God! Mo na nga pag-unsay imong haawit. Amen! Praise the Lord! Pag-ulat tayo na pag-awit kayo sa praise and worship, pag-imong nagaluan ay awit, awit na sa kinasing-kasing mga kayo sa unan, upan ang pagsabog mga kayo sa unan, upan ang imong kusog, imong ihatag sa Ginoo, kaya kini mo ay kahimutan sa Diyos. Ang talaga, praise the Lord! Praise God! Ang pangitabo na ron, mga igsoon, mahal pagpahimano sa Diyos. Si Lot, di ba manuan sa Diyos? Ipasukuhan sa panulunda, mga kaigsuunan. Giingnan siya sa panulunda. Lot! Gawas dili. Praise God! Kaysa dili pa musila ang adlaw pagkalaglagon kiningadapit. Ang Bible lang sulti, si Lord usahay naglangan-langan. Amen. Pero di pukus siya magkaikimsunan. Diyato siya sa manulog lagi na siya. Lo, ayaw paglangan. Kuha ang imong bagaradak, ang imong panimalay, o gawas mo diri. Kaya wala mo mahimong hantod na magagawas ka. Kini pagita puro, grabe mo. Gira, nasot-nasot. Guto ng iso, i-search mo mga iso. Grabe ka bukanan sa mga nasot. Praise the Lord. Ay, manong na rin sa Ginoo. Sa pagkusa ka nato, mga kaisuunan. Praise the Lord, kumusta ka ha? Kung ang Diyos mo balik, mga kaisuunan, anda ba ka ha ang akong kinabuhi? Hallelujah, kung mabalik ang Ginoo. Praise the Lord, hallelujah. Madala ba ka ako sa rapture? Hallelujah. Mauling ang unang panahon, hallelujah. Naghihatag ang Diyos. Harong na sa din, wala na ikasulti sa Ginoo. Nandun ang pulong sa Diyos na nakaimando. Na kinipagitabo, karoon, mga kaisuunan. Paibando na magpapilita, magkinabuhi. Matarong umalaan at umayan sa Ginoo. Magpapilita, mga kaisuunan. Na may naglokon at umayan sa Diyos. Praise God. Bato pa tuhang pastor. Praise the Lord. Sa Jim Cole. Praise the Lord. Sa Davao. Ito kanya. Salamat sa Ginoo. Kaya ang mga Kristohanon na ilahan ng Kristohanon. Amen. Praise the Lord. Batol pa ni Pastor Oscar. Praise the Lord. Humal sa panagtigo. Praise the Lord. O more. Wasa kailan. May pastor. O kailan po siya. Kakatupiti. Kustan yun to. Praise God. Amen. Amen. Nailahan. Na anak yun sa Ginoo. Praise God. Una mga igsoon. Ilahan ka. Na anak sa Ginoo. Ang babae. Sino may kanta? Hallelujah. Amen. No, gina. Amen. Praise the Lord. Usahin nun, ang mga Pentecostal, ipagpupagpo na mo. No. Salamat sa nasipit, yung pinalumahay. Ikatawa na sa Helsinki. Praise God. Ay, kaya kayo na yung PC nung United Pentecostal. Salamat sa Ginoo. Pinalumahay na. Naghala na sila. Praise the Lord. Hallelujah. Palapakan itong Ginoo. Praise God. Nangihita. Nalit ka sa Ginoo. Bisa asa kang wato. Mga estudyante may ilahan mo. Nga United Pentecostal, anak mo sa Ginoo. Praise God. Una nga pag-usay-uso sa kalimutan, matag pa sa Ginoo. Ayaw pa pihuyot. Kung uso ron ay pinaambil-ambil na po, ayaw mo pagsuot, anak. Amen. Ang talagang praise the Lord. Ay naanatagaroon sa ubong na panahon, magkikaigsuunan. Hallelujah sa pagpaghandam, sa itong kagalingon. Hallelujah sa pagbalik sa Diyos, magkikaigsuunan. Amen. At itahal sa musugat, ngadto sa kawalayan, magkikaigsuun. Ang talagang praise the Lord. Praise God. Ang pagbalik pa yun sa Ginoo.
mahimong adlaw din, o mahimong gabi isuban. Karon alas 10:30. Sa Qatar karon sa oras sa Sister Iris. Alas 5, kundi patulog-tulog ni Brother Pats. Dunay nasod mga kaigsuonan na tulong ka adlaw una pa makakita kanila. Praise the Lord. Inganak kagabhanan ng ako nino. Wala na ingon ang Ginoo. Hallelujah. Katunga sa uma, ayaw na ito pagpapalik ka. Araw pa mo kuha mo po. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pagpangalagad sa Ginoo, ang pagkinabuhi na itong balaan, bisan asta, ibutang sa Ginoo. Magpabilit tag balaan, may naglukod sa Ginoo. Hanggang sabihin, doon na tayo ipaabot ang pagbalik sa Ginoo. O sabihin na ito, kini nga pagbalik sa Diyos, mga kaisunan. Dili na siya, bumalik pa sa katuman nakapili. Amen. Kausaran siya ng Igsoon. Ang pagsangkaw sa Iglesia, kausaran yun, mga kaigsuunan. Di rin tayo kayo, Lord, Lord, wala sa akin niya na, Lord, kay malandam sa ko Ginoo, magpagko sa ko Ginoo. Amen. Taas na ang panahon, nagihatag sa Diyos, mga kaigsuunan. Kay matod pa, hallelujah, sa Piyamapulong sa 24, magsabi mo na sa basahon, iyang ipamutan ang mga adlaw, haro na doon na pa'y maluwas, mga kaigsuunan. Tungod siya mga pinili, mga kaigsuunan, kaya naman, ang kaaway, Lord, 24/7, mga kaigsuunan. Hallelujah, nga nagalihok, mga kaigsuunan, haro sa paglimbong sa mga anak sa Ginoo, o kita nga mga anak sa Diyos, hallelujah, magpatapon ta sa kahon sa Ginoo, hallelujah, ato ni Papa sa nato kay galingon nato sa Ginoo, mga kaigsuunan, o malipayon na masiluntanon sa iyong mga puno. Praise the Lord. Karon ang panahon nga atong ipadayon ang pagkinabuhing matarong o balaan kay mao ni pagpagandam nato sa atoang kaluwasan diha sa Ginoo. Unang Pedro kapitulo 1 versikulo 15, 16 nagingod siya. Kung dili ingon nga balaan siya nga nagtawag kaninyo, magbalaan usab kamo sa tanan nga paagi sa inyong pagkinabuhi. Sa tanan paagi sa atong pagkinabuhi, sanglit matod pa niya, ako balaan man. Amen. Mga isuon din sa iyo, gano'n na tayo mga plano sa upo. Dili sa iyo, mga kaigsuunan, gano'n na tayo paglanto sa upo. Praise the Lord, ang paglantawa, pag-una, ang iyong espirituhanong kinabuhi. Espirituhanong pagpagalagan, mga kaigsuunan, mauni lantawa, pag-una, mga kaigsuunan, kaya kining atong pagpagalagan, dili ni pag-usik-usik sa panahon. Ang kining atong pagpagalagan, mga igsuon, doon na ni tumong, mga kaigsuunan, praise the Lord, hallelujah, ang atong tumong, ni ini, mao ang saad sa Ginoo, mga igsuon, ngayang ihatag ka nato, mga kaigsuunan, hallelujah, nga sa diha, kinabuhitan matarong, o balag sa natubangan, inibalik niya, mga kaigsuunan, nato pa niya, ilis na taglawas ka dili na paninunoton, mga igsuon. Amen. Dili na madunod. Wala na'y balatiyan, mga igsuon, mag-iilis sa Diyos. Ang talang na praise sa Lord. O sa diin, mga igsuon, ang pagpananap, o ni mga igsuon, pagpaduol, pag-ayo sa Diyos, matagal. Amen. Pagpaduol, pag-ayo sa Diyos, matag-adlaw. Dili lang panahon sa Domingo, mga igsuon, nga magpaduol ta sa Ginoo. Apan sa matag-adlaw, magpaduol ta diya sa Ginoo, mga igsuon. Hallelujah. Pinaagi sa ito ang mga pag-ampo, sa atong panimalay, mga kaigsuonan. Matag sayo sa kabutangan, doon ay mga pagdahay, doon ay mga pag-awit para sa Ginoo. Doon ay mga devosyonal sa atong kinabuhi, sa atong panimalay. Amen. Mga daraan nga mga awit, mga igsuon. Praise God.
Kung ako giyawit kaganina, bagay suod gamay, patuhan aga bata, bagay suod. Praise the Lord, hallelujah, kabutan na sa akong kasing-kasing. Hallelujah, ang pangalan sa Ginoo kahibulungan, ang ngalan sa Ginoo mananampan, ang ngalan sa Ginoo panluluwas, ang ngalan sa Ginoo kahibulungan. Amen. Praise God. Matag-adlaw, panuol, kanunay sa Ginoo. Pinaagi sa iyong mga devosyonal, sa iyong mga pag-awit diya sa panimalay. Hallelujah. Kung ikaduha, mga kaigsuonan, ang imong pagbasa sa pulong sa Ginoo, mga isor, matag-adlaw, muli pamahagi, mga kaigsuonan, na nakapanuol na kanunay sa Ginoo, na bisan unsa kabisi, mga kaigsuonan, ang panuunahon nato. Hallelujah. Ang pag-ampo sa Ginoo, unahon nato ang pagbasa sa pulong sa Dios. O sa din panahon na doon ay puhapon, nanuol ta, hallelujah, sa balay sa Ginoo. O atong ihala ng atong kagalingon diya sa mga pagsimba. Amen. Kami karon, mga Kristohanon, ako din nabantayan. Sa iyo sa kabuntagon, pagmataway lahi, pangitaon, simple. Amen. Kung anak, ako na doon na kayo limit sa imuha na oras pag-anod sa simpon. Kaya di yun maayo nga taas ang imong panahon sa simpon, pero mubo kayo ang imong panahon sa mag-ampun, taas na kayo sa 5 minuto sa balay. Pero mag-scroll mga iso sa cellphone, tag-2 ka oras, tag-3 ka oras. At alam mo, praise the Lord. Unya ang Ginoo nagpahidugtong na sa mga paghitabo sa tuwang palibot, mga kaigsuonan, nga kini magkahitabo. Ngayon, apan di pa diha ang katapusan. Pagka may ibaon sa Ginoo. Di pa diha ang katapusan. Itagahatag dyan sa Ginoo, mga kaigsuonan. Nga dunay mga gira, dunay mga linom. Harap ta mga igsuonan, atong kinabuhi, mapapasiguli nato ni sa Ginoo, mga kaigsuonan. Kaya naman, nagpasabot kini mga igsuon, na hanuhon na ang iyang pagbalik kung imo siya masahon, mga igsuon. Sa Mateo 24, sa Lucas, mga kaigsuonan, chapter 21, o inunang sa Marcos, mga igsuon, hallelujah, kini nga paghitabo, mga igsuon, pagkainumdum ni siya, mga anak, mga kaigsuonan, aron ta mga pag-andar, kadili ta malimpungan, mga igsuon, sa mga material nga butang, sa itong mga ambisyon sa kinabuhi, mga kaigsuonan, at mga paglantaw ta, mga kupunta sa kaluwasan, na atong na matunan, mga igsuon. Praise God, mga panindog tatanan, mga igsuon. Ang mga linom, gubat, kagutom, o mga katalagban, dili lamang ni balita, mga igsuon. Praise the Lord. Kini mga pag-imagno nga magpadayan ang pulong sa Dios sa kamatuhuran. Ang pangutana, dili kanusa may tabuan katapusan. Apan ang atong ipangutahin na sa itong kagalingon, andam na ba ko? Kumubalik ang Ginoo. Sige tag-ingon, Pastor, mao naman siguro yung katapusan. Ang pangutana, andam ba ka? Kung mao na ang katapusan, praise the Lord. Praise God, nagpatinudahon ba ka sa Ginoo? Nagpinadlokon ba ka sa Ginoo? Imo pagikahala ng imong kusog, sa tago na pa'y kusog niya sa Ginoo. Kung mao na ang katapusan, ang pangutana, andam na ba ka sa pagsugal sa Ginoo? Mga igsuon, may kumao ng Diyos. Amen, nga nagahatag kanunay kanatod kay kayon. Amen. Nga atong uli ang atong kinabuhi ngadto sa Dios. Kini atong kinabuhi may igsuon, hiram regularly. Dili di atong mga igsuon. Praise, kita nga tag-iya, paghiraman tagamit nga madamot masukuta. Atong pailisan. E ganuman, imong gamit.
Mag-igsuot ang atong kinabuhi. Gipahiram na ni sa Diyos kanato. O aton ibalik ka niya. Amen. Aton ibalik ka niya. Diha sa kaputi o pagkamatarong mag-igsuot. Gamaton pa sa mga pulong Psalms 103 verse 10. Ang Diyos na hinumdum nagikat pa sa ako. Praise God, hallelujah. Umatol pa niya. Kung kita mo doon kani, praise the Lord. Iyang hikalimtan ang atong kalapasan. Praise the Lord. Ang bili na niya pagkapahinumduman pa. Mag-igsuot sa labili na itong kinabuhi. Iyon inyong pastor. Uban ang pulong sa Diyos. Ato ning ihatag sa Ginoo ang napili nato kinabuhi sa pagkamatunod aton sa pag-alangad sa Diyos. Hallelujah. Kasabtang na iyo, ato ning himuon, ato nang gianda mga atong kaugalingon sa pagbalik sa Ginoo. Nga wala akong tayo Kristohanon, nga makuyawan, muabot pa ng usog galino, mga bagyo sa kinabuhi. Hallelujah. Wala tayong Kristohanon nga makuyawan. Praise the Lord. Nagipahanaluan na ta sa Ginoo nga mahitabot yun ni. Apa naman Kristohanon kumabot pa ni. Magkapasalamat ta sa Lord. Lord, salamat. Matinunhanon ka, Ginoo. Praise the Lord. Matinunhanon ka, Ginoo. O ni ato ibutang kanunay sa tungo-huna. Nga iglesia sa Diyos, wala niya gitagana sa adlaw sa katugon. Ang iglesia sa Diyos, iya kining gitagana. Amen. Diha sa katahon, diha sa kaputli. Praise the Lord. Ihalalami kita na naging ipagkusmuhan sa Tagalog sa Ginoo. Pagpatinunalo tayo ng malagad sa Diyos. E paipagdo kini sa Diyos. Kasi atong kapanahon na nagkahitabo, mag-igsuhod. Praise God. Kung inyong i-search, mag-igsuhod. I-base ninyo sa malang kasulatan. Ang panahon, ubod na lang. O kininubo na lang ang panahon. Isang pila may ibang edad karon, ihatag na sa Ginoo. Totoo na ako. Ihatag na sa Ginoo. Kaya siya mo'y tagihan ni. Praise the Lord. Hallelujah. Dahil mo ba siguro gubaki mo kinabuhi. Ihatag sa Diyos kaya.